Istoryang kaalikan. Bisaya Horror Stories. Ambot kung ano, ingon ani gyud ang ako ang personality, nga halos di gyud kaayo ko makighalubilo og mga tawo. Bahalag tawagon ko nilang istrikta, unya dili maduulan, pero wala sila kahibalo kung unsa man gali ang istorya ug hinungdan kung nganong naingon ani ko. Ako day si Rosebell, ug istorya day kini sa ako ang auntie ang ako ang gipadala. Makaingon gyud ko nang ako ang kinaiya, susama sa ako ang auntie. Ang kinaiya nga dili kaayo makighalubilo og mga tawo. Tungod kini sa nahitabo nila ug sa ako ang igagaw dihang adto sila nagpuyo ato pa sa Maynila. Way back 2013 kini nahitabo ug diri nako sugdan ang ilahang istorya. Ang ako ang auntie nay anak lalaki ug itago lang nato sa pangalan nga Jude. Si Kuya Jude parehas sad mi og batasan sa dihang bata pasad siya. Dili daw kaayo kini makig-friends sa laing mga bata. Maski gali pud sa eskwelahan, wala pud kini kadula ug wala pud kini kaayo siya kasabay daw. Nashock na lang daw si auntie ato nga naa ko ni usa ka adlaw nga si Kuya Jude nananghid sa iyaha nga moadto daw sa ilang silingan ug ang tumong daw niini kay makigdula daw siya. Napakunot sa agtang si auntie daw ato nga sa kaloner daw ni Kuya Jude nakakita pa daw kini og amigo kuno. Nahibulong lang gyud daw si auntie kay halos Game Boy ra ang duaan niini. By the way, uso pa ang Game Boy ani nga time pod. Si Kuya Jude permira sa balay magduaan. Unya wa damhan ni auntie nga nananghid kini kay makigdula sa lain. May open up si Kuya Jude kang auntie nga makigduwa gyud siya sa ilang silingan kay naara daw kini sa may unahan ug nakaila daw kini niya dihang nagdula-dula kini si Kuya Jude sa iyahang bike sa gawas. Nakapangutana si auntie kung si kinsa sad kaha ang maong bata, pero lagi kay naaraman pud sa duol daw. Misugot ra pud si auntie ato basta mo pauli lang daw kini. Kampante ra sad si auntie ato kay basin maupod to ang mga bag-o nga namalhin sa ilaha nga silingan ra pud nila. Unya nag-eskwela ra pud kini sa sulod sa ilang subdivision. Basin bag-o pud to nga na amigo ni Kuya Jude sa school. Maayo ra pud daw kay aron makasulay na pud si Kuya Jude nga makighalubilo sa mga laing tao aron di gyud siya totally loner o nag-iunusara lang sa iyahang pagkabata. Ang sabot nila ni auntie og Kuya Jude ato, namuuli lang gyud si Kuya sa oras nga gitakda ni auntie para sa iyaha. Ug pila ka adlaw nga ingon ato si Kuya, every time nga mananghid kini kang auntie. Nayusa ka adlaw ato nga walay klase si Kuya Jude. Gahakot daw kini sa iyahang mga dulaan ug gipanulod kini niya sa plastic nga dako. Kay lagi, iya daw kining dadon sa iyahang friend kay magdula-dula daw sila. Misugot ra si auntie ato ug miingon si auntie nga dapat kumpleto ang iyang dulaan inig pauli aron makadula pa siya pag-usab sa gawas. Ug didto, gipanid-ana ni auntie si Kuya Jude kung asa gyud kini nga balay nga usulod ug mag-adtuan pod. Milakaw ni si Kuya Jude ato ug taod-taod dayon sa may gawas. Nagsunod na si auntie daw ato kang Kuya Jude sa likod apan patago kini siya. Samtang gasunod si auntie kang kuya, nahibulong si auntie ato nga misulod si Kuya Jude sa balay. Mga 14 ka balay gikan sa ilaha ug nakapangutan na siya kung si kinsa man kaha ang nakaokupar ana na unit. Kay wa daw siya kapamilyar nga naanay ni kuha ato o nagpuyo ato didto napita. Gisusi kini ni auntie ug dako niyang kahibulong nga sa liyo pa lang niyang nakita ang atubangan sa maong mismo nga balay. Tag-as man kayo ang mga saag na tanom ug naay nagkatay-katay pa nga mga tanom nga nagkumpayot sa gate adto. Pasabot wala pa kini malimpyuhi o maski ba na ano itaw. Pero nganong didto misulod si Kuya Jude? Nakapangutan na si auntie ug aksyon na siya kabalaka og sugod. Gitawag pa ni auntie si Kuya Jude ato sa layo
pero wala na kini makadungog sa pagtawag niya ug mipadayon kini sa pagsulod sa maong balay. Gidaga na gyud to ni Ante ang dapit, pero si Kuya Jude tuwa na gyud sa sulod ug iya jud kining nakita. Gasigi og tawag si Ante kang Kuya Jude sa iyang ngalan ug nag-uul na siya ato og pag-ayo. Dihang pagkaduol na ni Ante sa maong unit, iya na gyud nakita nga wala kini timailhan nga gipuy-an gyud ang maong balay. Tinuod gyud nga tag-as ang mga tanom sa palibot ni ini. Sa tan-aw pa ato ni Ante, mura daw kini og balay na wala na ulia o wala man lay gyud nagpuyo atong pormaha. Nakalitan si Ante, dihang giliili kini niya sa may gate dapit. Unya sa iyang paglili, dihang pagtan-aw niya niini sa sliding door nga nagaabog, natan-awan niya adto nga naa si Kuya Jude sa sulod ug gasigi kini og hapak sa glass dapit. Murag na inahitabo nga bati sa sulod ato. Nakita ni Ante nga si Kuya Jude ato naghilak na og murag nagpatabang kay gasigi kini og pukpok sa maong sliding door. Misinggit si Ante ato ug kalit lang nga nangatagak ang mga dahon nga laya sa palibot. Kay sa kilid ni ini, naida kong punuan sa kahoy nga wala putula sa ga-develop sa maong subdivision. Sa kahadlok ni Ante atong orasa, misyagit na gyud siya ug maoy nakapagawa sa silingan nila nga naa sa may unahan. Ug ipangutana din si Ante ato nga kung naunsa siya. Nahibulong na lang pod ang kadtong maong silingan nga kun nganong si Ante gasigi og tawag sa pangalan ni Kuya Jude adto nga balay nga wala naman daw kuno taw atong balaya. Mistorya si Ante nga naa adto ang iyahang anak ug nangayo kini og tabang nga para makagawas. Bisan pang magsyagit-syagit pa daw si Ante, wala gyud kuno taw adto nga balay ug miingon ang katong silingan nila nga dugay na daw kuno nga walay taw walaya kay gibiyaan kini sa tag-iya. Sa hinungdan nga naa daw kini mga makita nga bati diha, mga daotang espiritu nga nagparamdam adtong balaya. Sa sigig syagit-syagit ni Ante ato kay nabalaka na lagi siyag maayo, mikalit lang og sulpot si Kuya Jude sa iyang likod ug nakita ni Ante nga dala-dala ni Kuya Jude ang mga dulaan niya ug abot kaayo ang mga kamot ni ini. Unya nagkabulingit pod ang iyang gipangsuotanan. Gigakos pag-ayo ni Ante si Kuya Jude ato kay nahadlok siya nga basin kun unsay mahitabo ni Kuya ug nakahilak gyud pag-ayo si Ante ato. Ug dayon gipakalma na si Ante ato sa silingan nga migawas sa duol sa balay ug nagkastoryahanay na hinuon sila. Ang istorya, suod daw to nila ang mong pamilya nga nakakuha ato nga mao nga unit, pero katingalahan lang daw kaayo ang ilahang pagkawala. Mga 8 na kabuwan ang milabay sukad nga gibiyaan nila ang maong unit. Napakunot sa agtang si Ante sa gistorya sa maong tawo. Nakaingon siya nga kung 8 na di kabuwan gibiyaan ang balay, si kinsa man di ang katong kadula kaha ni Kuya Jude adto. Ug si kinsa pud kaha ang kauban ni Kuya Jude nga magdula-dula adto na dapit nga bata. Wala kapugni nga ng limbawt ang balhibo ni Ante ato ug nagpasalamat na lang siya sa kadtong maong tawo nga miduol sa iyaha samtang nangita pa kini siya kang Kuya Jude. Human sa ilang piginistoryahan ay, ang maong tawo mihapuha pa kini sa kang Kuya Jude nga abaga ug dayon milakaw na og misulod na pud kini sa ilang balay sa unahan nga dapit kay gadala-dala pa daw kini sa iyahang iro nga gasigi pud og paghut sa palibot. Pagkakita ni Ante kang Kuya Jude, gigakos dayon kini niya pag-usab o gipangutanan ni Ante si Kuya kung diin siya gagikan o gadula. Miingon na lang si Kuya Jude ato, nandito na lang siya sa unahan sa may park kay dili na daw makigdula ang iyang amigo kay mamahawa na daw sila sa ilahang gipuy-an. Kita ni Ante ato sa mga mata ni Kuya Jude ang kaguol og kasagmuyo. Nakaamigo pud tuod daw si Kuya pero mopahawa pud daw kini dayon. Kalit lang nga miuros ang kusog nga hangin ug nanglupad na pud ang mga dahon sa ilang palibot. Hinungdan sa pagkapuling ato ni Ante. Nagsigi og hapuhap si Ante ato sa ihang mata samtang galakaw kini sila pauli. Ug kalit lang, mistorya pa si Kuya Jude atong orasa nga mura siya kini og namilit sa usa ka bata ug mingawon daw kini siya pag-ayo sa ilahang paglakaw o pagpahawa. Dali-dali nga gikuha ni Ante si Kuya Jude ug midagan sila pauli sa ilang balay nga gahangos tungod sa kahadlok. Kay nakita naman ni Ante nga gastorya-storya si Kuya Jude
Ato ba nga nasad atong balay nga walay tawo o gababay-babay kini sa iyahang kamot. Dali silang na mauli ato ug nagampo pagkahuman. Pasalamat na lang gyud si Auntie ato nga walay nahitabo nga bati kang Kuya Jude ug dako lang kaayo niyang kahibulungan ang mga nahitabo. Sukad-sukad, wala naman ang hit si Kuya Jude ato nga mulaag sa gawas ug wala na pud kini maghisgot sa iyang amigo nga nakaila niya sa unahan sa ilaha. Pasalamat gyud og dako si Auntie kay giubanan pa gyud sila sa ilang magbalantay nga wala gyud sila napahamak. Kini na storya sa akong auntie, mao po hinungdan nga pili kaayo ang mga tawo nga akong ilailahon tungod sa nahitabo nila ni Auntie ug Kuya Jude. Ila-ilahon sa gyud nako ang akong makaila kay basin ako pa unya hinuon ang mapahamak. Mao ka nagitudlo sa ako ang auntie nga dili dayon magpadala og mga tawo nga dili kaila o dili pamilyar sa amua. Sa ulahi, mibiya ra pud sila adto sa Maynila. Ug karon, naa na sila diri somewhere sa Visayas ug malinaw na sila nga nagpuyo sa ilahan ni gid mismo nga balay. Ug diri lang kutob mga kaistorya ang istorya sa ako ang auntie ug ni Kuya Jude. Daghang salamat sa pagbasa ug pagpaminaw sa mga nagsubay sa inyong YouTube ug Facebook. Ug mayong adlaw kanatong tanan.